Ay guys, nataron sa Abiliana kay pangitaon ako. Tayo do. Looy kaya sila guys, nara diri sila sa karsada. Nga atong akong gib. Kade. Nanangay pa. Okay. Birahe. May kisay mo sayaw guys oh. Taga Abiliana ni. Nadere ka tambay. May gani mo dra. Apay na mga viral. Ano taga Abiliana. May ganyan mo drummer dito. Abiliana ni. Bayaran ni, bayaran. Sayawi, sayawi. Sayo, sayo dai, sayo. Puni isa. One more, one more. Bodot, bodot. Bodot. Mabayra lang mo na eh. Tabangan tanda sila guys kay Uy kay naran sa skill-skill. Kung nagustuhan niyo yung drummers guys, mag-like and subscribe na kayo.